Mayong adlaw sa tanano ang among pisa nga itukar karon usa ni kaawit nga mga manindot nga awit no gitaytulan ni siya og wa nay luha alang kanimo pinungod sa among kauban nga sinong piling nga tuwa pa sa kuan tuwa pa sa Davao wa makuyog na maguli kay nitanda siyang mga anak unya among i-shout out no among agik pasalamat sa among mga gisak-an sa Bukidnon nga mga maayong tao nga nakatabang sa namo no dito sa Lawagan, Quezon, Bukidnon sila si Uncle Victor unya diri sa Kitubo si Kapitan no pagumangko ni Ate Carlos unya among mga igagaw nga namord no salamat sa sa pagbisita namo dito salamat sa pag-welcome unya diri pod sa Valencia sila si Ate Pore ang mga kaliwat uruyan unya diri sa Butong Quezon ang akong way pabor kinakusgang uyo ano si Uncle Dadong Balduman so salamat.